may klase. Ay wala day may klase di ay. Magdula-dula na lang data. Pagwasig daon lutaw. Ya, tanawa lagi bastusan ni mo ni oy. Unsay bastos? Pakuan mo ko ni magdaon sa saging. Mauyab na ko sa imong halot be. Sugtan ako. Yay, hanas. Ang kagimaw, naghilamos man ng pulbos. Wala pa man kunin nakatag ba? Mura nagyugakwak ni mong naong ba? Nadi wakwak na ingani kagwapa. Guwapas yung mata? Wakatong kahit to! Naman ni si mama, oy, mabughat ko anak ma. Bughat, kalalaki ni mo? Aray, bundak mo yun ang lalaki. Kay dili, ikaw gan magali ka! Mama, pala, hindi panultis ako. Hilom diha, wakatong kahit to! Walang matakdak ako matres. Buka lagi ka ha? Lagi. Kiyat lang ang naong ni mo ba? Daoy, sakit dahil ako nga baga. Gambi lang ang moait ni mo. Napakain ka, hoy, oh, bukat kayo. Ipakana, tukang kagmasil. Mados ako ma. Ano man ka, Draday? May pag ikaw nagpasana ng kahoy. Mula ka man ko. Asa magamaw to, maglaglaag po ka? Miskwila ko. Sagad na nagbuka-buka ang baba ni mo. Ang baba ni mo, palpalon ko na rin kusukay ka mo to ba? Pagpuyo ka ni mo duha? Sinini mo, siya, hindi mong ipapasa ng kahoy. Saan man ang eskwela man na? Gani, malit pa ko ani. O magana kay dalang bag. Gibilin man ako akong bag sa mga eskwelahan kay ulan gahapon. Ulan, taligsik ram ganito. Magkabasa man gihapon to. Adto na koy. Lagutan ni oy. Ako tagtiwas tong kahoy! Lagi oy. Lot! Lot! Nalagi ka ni. Dire gilaag ka. Yay, wa di ka ni eskwela. Wala kay wala man ka ni eskwela. Yay, wala man may klase. Ay wala di may klase di ay. Magdula-dula na lang data. Yay, eskwela ito ay makasaban kasi mong mama. Wala man gusto ka baluba na ako diri ah. Usa man pud sa dulaon. Magbalay-balay ta. Bahala kay daghan may ginabuntisan ng balay-balay. Yoy, dirty minded pugay ka ba? Magluto-luto ra manggud ta. Luto-luto ra ka ha. Lagi, magluto-luto ra lagi ta. Magbuhat sa tag balay-balay. Sige. Okay na guro ni. Pagwasig daon lutaw. Ya, tanawa lagi bastusan ni mo ni oy. Unsay bastos? Pakuan mo ko ni magdaon sa saging. Yato pa di ba unsaon man pagbuhat og balay-balay kung waya to? Wala man ka nagingon diretso oy. Ugaw ra yun kay kag huna-huna. Pagkuha na kaw. O lagi. Lara niya. Biatong yatop. Humanagid ni. Unya unsa man atong lutoon? Di na ta magluto-luto oy, nara ko isulti sa imo ha. Unsa man daw na? Kabalo naman siguro ka sa akong feelings na. Ha, nga naman. Gusto baya kayo ti kano. Unya unsay naa? Manguyab na ko sa imong halot be, sugtan ako. Yay, nga na di manguyab. First time ba na ako manguyab no? Yay, apil ni sa tong dula. Nga manguyab ka sa kuha? Dili oy, tinuod man ni ako ah. Yay, maura din yung purpose na magbalay-balay ta. Eh, manguyab ka sa kuha. Dili koy, mga bata pa man kay ta. Pangitag lain dito ba sinapa kay magustuhan? Kay wawan po koy gusto si Muha, bahala ka di ay mo. Ako. Ah, grabe, first time busted. Busted ka na naman. Pangilan na ba yan?